Good morning sa inyong tanan diha. Grabe ang katugnaw karon. Tingnan mo ang palibot oh. Nag-snow karon sa buntag. Oh, baga na pud kaayo ang snow karon sa Korea. Pinakalisod nga sitwasyon. Ang pangutana ni Kuan Ma'am ba kung makapasar daw ang baje, dali ra ba daw mahar? Sige na kog gamaan ni nga vlog. Pero ang tubag jud ani dili kanta makaingon og kanus ata mahar og ginig makapasar na oy. Kay magdepende man na sa amo kung kinsa ilang pilion, babae or malaki, basta mas daghan jud chance ang laki kaysa sa bae jud mapili kaysa amo. Kay ang trabaho mangod sa Korea more on manufacturing man siya, mga bugat-bugat ba, mga rasaso. Dako og chance ang laki kaysa bae, pero di wala magpasabot nga kanang dili mahal ang bae. Mas daghan lang jud ang chance sa laki kaysa bae ba. Grabe ang kuan ang among palibot tugnaw kadyo. Tugnawan. Mao nang dita makasure og kanus ata makalarga, basta ang importante jud naatay paabuton. Nya ket kanang makapasar pod sa exam, ayaw sa mo hawa og trabaho samtang wa pay amo oy. Kay di ba nung tumatag na kung kanus ang kuan selection or o kanang kanus apod ka ma-hire. So sayang imong trabaho imong awahan kay kapasar lang ka sa exam. Mudit rin kag hawa sa trabaho, ayaw, sayang. Unless kung imong trabaho kay related pod sa Korean language ba or ga maestra ba kag Korean language or ga tour guide ba ka og mga Korean companies. Kaya ako sa una pagkahuman nag-eskwela kay nakuan nakatrabaho ko kanang kuan tour guide sa Korean. Dili ko kubaon sa istorya pero nakatrabaho nako og Korean companies. Di siya companies Korean tourist. Mo to nagamit gamay ang Korean language bisag basic ra. Mao ta ang pinakatubag jud na dili ta makasure oy ug kanus adto ta ma-hire. Dol self study raman ko kay naa ako'y trabaho, pwede ba daw kuno mag-exam? Oo, oy, pwede kayo mag-exam ang mga self-study. Wala may gaingon og bawal ang mga self-study. Kato ang gina-vlog pag ni Agi. Kato raman tong ingon basin ba og magkinahanglan og certificate pero so far wala pa man to ma-implement jud. So kinahanglan pwede ka mag-self-study ra kung na kay trabaho. Kay wala man ta kay bog kanos ang exam jud mao nang okay ra. Basta paningkamutan jud nimo basta mga self-study kanang magtuon jud kag tarong kay ngano wa man ka kay idea og unsa ang level sa exam good. Dili parehas anang mag-eskwela kag Korean language kay naay mo tudo sa imuha, naay mo guide sa imuha. Depende ra po na pag study nimo kung unsaon nimo, basta importante jud ipasar nimo exam. Kaya ang exam ra badol duha ra ba ka buok. Listening o reading tapos naay pa skills test. Skills test means kana mga mag self-introduction, interview nga naka-Korean ka. So, kinahanglan nimo og kanang more effort jud ba sa self-study sa mag-eskwela ta og Korean language. Unta pod masabtan nimo ni ang pasabot dul ha. Unta makari jud kag Korea kay daghan ka jud opportunity nga naghuwat sa mga Pinoy diri. Kan kayo mga trabaho diri karon. Daghan ka nadugang sa na kuan sa mga trabaho diri ko sa gawas karon kay gawin gasno ba para makakita pod mo nga legit punta na sa Korea ba. Basta maorto dol pwede mag-exam ang mga self-study, walay problema. Padadyon lang sa diha. Nga siyo padayon na to sa atong mga pangandoy dol. Kaya tanan man tanong agi og mga ana jud. Nya katupong nakapasar na ayaw sa maundog trabaho samtang wa pay employ amo. Kaya wa man mo kay kanus jud mo flight ang sa Korea, sayang ang inyong trabaho ba. Sir inag-ana in di ba need jud mag Korea og storya sir. Inigabot sa Korea dili man kinahanglan og magkamao jud ka asin mo kung Korean ka nakapasar na mo sa exam pero ay mo jud dapat tuunan kay kanang inigabot nimo sa Korea manggod lisod kay manarbaho og di ka kabaw mo Korean bisag basic kay ngano ang mga Korea dili kabaw mo English mo nang maglisod ka og sugoon kinday ka na wala kay basic nga Korean language mo nang maglisod jud ka og kanang sabot sa ilaha mo na ma-stress po kay sugo ba maning haging mga Koreano kay di na sa ganahan og nagsugo nila nimo di ka kasabot singhag dito na sila kanang dili sa requirements pero kinahanglan magtuon jud ka og Korean language para ang imong pagpanarbaho dili ka stress og taman kay sa pagtrabaho nimo di mo kasanabot awat jud ka sige singhag Koreano. Wow! Grabe, nalindot sa snow, oy. Kaani sa nalindot pa sa snow. Nalindot ba? Nalindot kayo, oy. Kayo.
Kalimayo. Oh, mga Koreano, oh. Neil to onde요? Neil to? Korea? Korea? Ay, grabe sugas ulat, oy. Ah, kinanindutan dyan lagi, oh. Wow! Grabe kanindot. Amazing. 야, 니네 나가나 안 오지? 없어요. 하지도 않아? 네?